So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jovel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Because of You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Ang atuwa tatampo nagkasingahan nga Jovel. Recorded by Radio Mo TV. Ay, paita. Problema na sa taan eh, kiting bayad na sad sa abang. Ay, wa pa kay sweldo, Jubel. Wa pagyud ma. Ay, pero minabalang tag-ingon adi, uy. Kalisod baya sa tong kinapuhi. Ma, Kung gisugot pala unta to nimong dato nga nang huyab nimo, ay dili unta ta mag-antos karon. ma. Wala ko makasabot ni mama pa, uy. Mura ba gusto niyang ibaligya na lang ko para lang mahawas tas kalisod? Pasensya na kayo, nak. Kundi palang untak ko masakit to. Manarbaho ginunta ko para ninyo. Unsaon nga puno-puno na malagos kalisod ninyo din eh. Pa, Imbes nga mutabang. Ako naman hinuoy. Usas na kaingon nga naglisod mo. Naapay tambal na ko nga mahal pa kayo. ayaw pagsultian na pa. Nahibaw kang dili na tinuod. Pero sige lang pa. Maningkamot gud ko. Mahawas na lagi tas kalisod. Jubel, Na, wala bagit ko'y kwarta, day. Nagpaabot pa sa ko sa tong spiltong. Maulagi, uy. Hasta bitaw ko. Kung buto na unaon, kuwang na gani kayo ning atong sweldo. Maong cute. Ay, tuod di ay. Dinhibit si Jomar gahapon. Nangita ni mo. Nga naman? Unsa naman say tuyo niya? Patawagon ko no kaniya. May offer ko na siya ni mo. Offer? Unsa man nga offer? Ako mo'y muhatag sa tanan ninyong panginahanglan. Unsa? Nga naman? Kumusugot ka lang makigninyo na. Time pa, Jomar. Nga nung giagta mo ko ni Mugminyo nga dili man ta uyab. Joel, kanagog makatunan na. Labi na kung akong ihatag di mo tanan. Una-una, di na ka maglisod. Si mama ni mo, di na pagyawin. Si papa ni mo mahatagan na ni mo sa iyang tambal nga. Di na maglabad ang imo upang ita o gasa ng kwarta nga ikapalit. Oh, Gaan na kayo niya ang imo kinabuhi. di unsa nimo pagkahibaw-bahin, ana. Nangutan ako si mga amiga. Pero Jomar, nga nung ako man, sa kadagan og babay. Love ka. Ingon na na ka simple, Joel. Jomar. Sugot na yun, day. Pero day, di mo ko kuganahan. Wag ko ma-in love niya. Ay, pagsigig agad ang imong gibati, oy. Ang importante, maluwas ka. Ang imong pamilya.
Wa man tuod ka ma-in love niya, pero sure ko, magmalipayon unya ka. Kinindot naman unya kayo mong kinabuhi. Day. Tinuod ka? Nisugot ka na nga mag-meet niya ta? Oh. Pero kinahanglan nga mga tubang sa kanila ni Mama. Sige. May problema. Uy, kadaghan ba ni mo gidang pagkaon dong? Ingon na ni magindi basta mamay. Mamay? Jovel, magminyo na mo? Oo, Ma. Magminyo namin ni Jomar. Ay, salamat! Salamat sa Ginoo! Recorded by Radio Mo TV. Thank you. Thank you. Fun. Ako, nakit ka. Jomar, pwede dili lang una ron. Ganun ka eh. Jewel, kisado na ta. Dili na maayo nga balibaran ni mong imuban. Ayaw agad kong balibaran, Jewel. Jomar. Unsa may soda ning sobre? Kwarta. Aron may mapadaga sa iyong pamilya. Salamat, Jomar. Ay, salamat kaayo, nak. Way sa pa yan, Ma. Og hoy, ikaw. Ayaw gid pagsupak-supak anang Jomar, ha? Pahimo silang iyang ipanghatag di mo, nak. Gamita ang imong utok. Ma. Joel, ayaw na pagluto ha. May dakong para panihapon na to. Sige. O may importante kong isulti ni uli na ko. Okay, sige. Undang si mo trabaho. Unsa? Gusto na ko nga anhin na lang ka sa bahay. Pero, Nga naman. Mareklamo ka? Hatagan mo ti ka sa tanan ni mong gikinahanglan, di ba? Sa imong gusto. Nga na mo trabaho pamagil ka. Jomar. Kumana nga kung gusto para wa na tay problema, Jovel. Oh, Jomar. Jovel, pag-ilis kay may tambungan tang party. Ha? Wala ba ko'y sinina pang party? Nagdago. Namalit kong daan. Pilay lang niya to. Tuwas kwarto. Ready na ka? Ka mga sexy man, ani, uy. Dili mo ko hilig og mga ingon, ani. Pues so good ka ron. Maganadanad ka na nga musul o buging unana. Kay gusto na ko nga ipakita sa kong mga amigo kung unsa ka sexy o kagwapa sa akong asawa. Oh. Wow! Pwede mong asawa? Ay, kaswerte ko ni mo, Jumar. Of course. Kamao ba akong mamili, pre? Ano ba? Mayo kay wali mo pili ang imong
Tiguwa nga uyab. Pre, ayaw na lang paghiskot ato. Respeto sa akong asawa. Dinhi ka lang bulakaw ko. Okay, Og basin og madugay ko guli. Panglak na lang sa pultahan. sige. Ayaw ba ni kinabuhi awi. Naay kwarta. Pero, dilisad ko makalakaw. Bahala na. Mula ako. Mag-shopping na lang ko. Jovel? Wow! Ikaw na! Day! Kumusta? Okay na! As usual, niagihapon ko na trabaho sa mall. Ikaw, kumusta? Uy, kurtahan naman kay kagpurma. Uy, lahi na kayo magpurma karon. Mao may gusto sa kumbana. Sige, pagpili lagi. Ano ba nga? Okay. Pantay ka, ha? Okay lagi. Ngayon di ka ito. Jomar? Ma? Jubel? Jovel? Nagunsa ka dito. Oh, nag-unsa ka din eh. Di ba, giingnan tamang ka nga ayaw gawas? Nagunsa ka man din Kamo mo ay nag-unsa din eh. Atay pa. Nga Oh. Ikaw, ma? Ikaw mo gipasabot sa amigo ni Jomar nga iyang nauyab? Jubel, paminawa. Buhi iko! Kaluod ni mo! Jovel? Mga naman! Nga na nakahimo makagbinuang ni Papa? Masakiton si Papa o yung gibinuangan pag hindi mo? Ay, mauman gani. Masakito na imong amahan. O sa may makuha na ako niya. Ma! O ikaw, Jomar. Nga na nakingminyo pa man ka na ako nga si Mama man na imong gusto. Tungod kay wa may kagawasan. O kung maminihok mo, dili mahibong ang mga tao kung makita mi nga nag-uban kay inahan ko siyang asawa. Grabe ka, ma! Wa man na ka maghuna-huna na ako og ni Papa. Salbahis ka! Magbuwag ta, Jomar. Og pag-uban mong duha. Wa ko masakit tungod kay bana na ako si Jomar. Nasakitan ko sa gibuhat sa akong inahan ngadto sa akong amahan. Og sa sakripisyo nga gibuhat nako para sa akong pamilya. Samot na nga murag gitraidor ako sa kaugalingon akong inahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalan kaagi ni Jovel gatakatalisay City Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kadakalahan because of you. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon na Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Benny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi,
palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. Ayaw pagsat. Mong matuman para di ka RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Benny. Recorded by Radio Mo TV. Ma, Uy, kas puting good nimo. Asa ka pa ingon? mamisita ko, ma. Ay kisabay imo pamisitahan. Si Celine, ma. Ay unsa man imo ng uyab. Manguyab ako, ma. Manguyab ka ng babae nga wa ta makaila. Ako pa nimo, kana nga silingan ng imong panguyaban ay kay suhito na tas kinaiya. Di ko, ma. Di ko kunahan sa mga daga din sa ato. Mga itom kayo. Si Celine ang akong ganahan kay puti. Parehas na ko ba? Gwapa pa yun. Ay onya, buutan ka ng imong giingon nga silin. May bawaan yun yan, ma. Kung buutan ba ni Mayan, ha? Uy, Benny. Ikaw mong gaday ni. Nasuroy man lagi ka. Suroy-suroy lang ko, Lin. Wa mo ko ilingaw sa mo. Mao ba? Di ka busy. Wa ba ko makasamok ni mo? Okay na, Ben. Wa naman sa ko'y buhaton. Nga sa ato pa, pwede na dito mag-story-story, Lin. Pwede po magkanta-kanta ta. Magiganahan ako ni mo. Sipat kay ka. Bitaw, Ben, uy. Naibaw man ko ba nga may tuyo ka na ko? Kaya dili magibahitabo nga maghago kag anis amo kung wakay tuyo na ko, di ba? Bright yung kay Kalin, uy. Musulti na lang ko sa akong tuyo ni mo, ha? Di ba? May tuyo ka lagi na ako. Unsa man day na? Manguyabon ako ni mo. Benny. Ang tinuod, Lin. Dugay na kung nagkagusto ni mo. I love you, Celine. May chance ka ko ni mo? Dili ako ang klase sa babae nga dali rang musugot, Ben. Unsay buot nimong ipasabot, Lin? Kung tinuod nga nahigugma ka na ako, kinahanglan ka unang mag-antos. Celine. Ay mao daay nga minghoy kinang naong nimo. Kay wa di kasugtas imo gipaguyaban. Ma. Ay nabagi babae do nga di gyud dayon mo sugot. Kinahanglan pa kanilang paantoson kung tinuod ba gyud ang imong gugma niya. Malagi, ma. Kung tinuod kang nahigugmaan ng silin, ay atos-atos lang. Hangtod nga iyang dawaton ang imong gugma. Lin, kumusta naman tong akong giingon ni mo? Ha? Dugay-dugay na ba ko nanguyab ni mo? Hangtod ron, wapagit ka maluoy na ko? Nagkita na ko nga seryoso ka na ko, Ben. Oo. Maong gisugot na tika. Tinuod, Lin? Imo na kong gisugot? O lagi. Uyab na ta. Salamat, Lin. Salamat, gigayo. Recorded by Radio Mo TV. Ay maayo
kaayo hinoon kay nagbunga gyud ang imong paninguha ni Celine. Nalipay sa bitaw ko nga. Iya na gyud kong gisugot. Oh, kung maunang may uyab na kapag minyo dayon. Unsa pa? Pag minyo na, aron makakita na may og apos mama nimo. Ha? Magminyo na ta? Oh, Lin. Gusto na ko nga magminyo na ta. Kaya ka ko nimong buhion? Oh, kaya, uy. Aw, kun mauna. Sige, magminyo ta. Sa katapusan. Asawa tanagit ka, Silin. Uy, hinahinaya ko, uy, mabalik ko. Di pa laki ko dahil nga sa katapusan. Maangkot na kita ka. Dong, maayo kay ni anak ka. Nako'y balita ni mo, Dong. Oh, unsa man na, Dailin? Mabdos na ko. Tinuod? O, lagi, Dong. Nagpalit mo ko og pregnancy test. Og positive ang resulta. Kung mauna dahi, happy na dahi kung mamahimong papa ini. Anak, gid, Dong. Oh. Naunsa man ka? Naginuktok manggog ka. Naunsa ka? Nabalakan ako dahi. Unsa may imong gikabalakan? Tingali og imo niya kong biyaan. Ha? Nganong biyaan man ti ka? Wabi ko'y tarong nga trabaho dahi. Ang pagpangumara. Maunadlo ko nga, mas hindi ka makaagwanta sa atong kalisod o imo kong biyaan. Ayaw ka balaka, Dong. Bisag unsa pa kalisod ang atong maagian. Dili mahitabo nga biyaan ti ka. Kay love kaayo ti ka. Salamat, Dailin. Aray! Oh. Dong, Oh, Day, naunsa ka, ha? Dong, sakit na kaya nga kong tiyan, Dong. Mga anak mo tingali ka. Dali, dakon ka na ko sa ospital. Paghilom, ha? Imus-mus ti karon. Day, nga naman na bata. Ay da, arte kayo. Dili mo kaon og buwad. Nangitag laing sudan. Hilas kayo mamilig sudan, oy. Nagtuo tingali ni sig dato nang iyang ginikanan. Mag-uumara ba iyang amahan? Oh. Benny, hatagi ko kwarta diha, be. Day, wala ba yung kwarta dari? O, saan din mo kwarta? Hoy, Benny. Naaintaon ko'y panginahanglan, uy. Unya mangutan na ka kung unsaon akong kwarta. Daghan kog paliton. Nakagidlay naman gani ko inihapit. Pasensya na gigi ka, Day. Wa pang yung kwarta din, eh. At agalan din unya tagag kwarta, ha, kung ma-harvest ng mga utanon.
Day, unsa man ni? Ngano mo man gipangandam ang mga gamit? Wa ka makasabot? Mubiya na ko ninyo. Ha? Imo may biyaan si mong mga anak? O gusto may gusto nimo, ha? Nga mag-ipon ta hangtod sa hangtod? Ay, Benny, dili na ako makagwanta sa tong kalisod, uy. Oh, Ang tinuod lang, no? Nagmahay ko nga nung nakigminyo ko nimo nga wa man kay tarong trabaho. Wa kay lain nakatunan ko di pagpangumara. Silin. Mao bisag unsa pa imong buhaton, dili ka makapugong nako. Day. Biyaan ta mo. Day, malukoy ka na ako. Ayaw itaw ko biyahe. Mag-unsa naman ako kung wala ka. Mag-unsa naman lang ang atong mga anak. Aw, ate man na, amahan man ka. Day, di man misaan magkanako. Nga di ko na mo biyaan, bisag unsa pa'y kalisod nga mo abot sa tong kinabuhi. Ay sos, storya ra tong ako, oy. Kaya kung gihuna-huna, no? Wa ko'y maayong kaugmaon nimo. Kung hangtod sa hangtod nga makig-uban ko nimo, Oh, maong mubiya na ko ninyo. day. Ma, ayaw lang may biyai, ma. Ayaw lang may biyai. Tingka sa ato, ma. Talapag lang ko. Unsa ba? Ayaw ko na yung gunit-gunit, tibi? Bisag mag-unsa pa mong hinilak diha, dili mo makapugong nako. Ha? Ma. Balik din ni ma. Day, day, Silin. Din ni ma. Ayaw magbiyahe, day. Maluoy ka na mo. Day, Silin. Nang hinungdan ug naingnan ni iningtan sa pagsalig kong hilabihan ni sukot ko. Tungod lagi kay mag-uumar ako, gibiyaan ko sa kong asawa. Kay di man ko makahatag niya og maayong kaugmaon. Og ako na lang nahibawan nga may lain ng pamilya si Siling. Samtang ako niya nagpadayon og atiman sa akong mga anak. Og kung kinsa matong ganahan nga makikigalan ako, mao ni ang akong Facebook account, Venancio Pitugo, single father. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Benny nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga dagalan, ayaw pagsaad. Ayaw pagsaad kung dili mong matumato ang tanan. Ang maong kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usakap. I-address lang na inig tulumanon, hantlubanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga sukin ti paminaw nining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rodney, sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kanang guluhan. Take a bow. But you put on now. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Landing Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rodney.
Recorded by Radio Mo TV. I love you, Rod. Jazz, sure ka sa'yo mag-isulti? Oo. Sigurado ko sa mong gibati. O na-feel sa na ako nga nakigusto na ako. Mabasa man ako sa mong mga lihok. Oo, sakto ka. Pero mahadlok man ko nga musud og relasyon, Jasper. Kung mo na, di tayo kapugson. Pero pasag di ko nga ipakita na ko ni mga seryoso ko ni mo. Jasper. Wow, taasag buho ka niya akong amega, uy. Lagi. Karon gani o? Na nagpa-deliver na sa siya din sa opisina para kuno nga dili ko magutman. Aww. Pero saan ka kung makakitag lalaki ngayon, ana, no? Kana bang ati manunta? O niya, ipa-feel good na to kung unsa ta ka love. Ay daw, moabot na niya ani mo day. Ay napagdali. Kay moabot na sa panahon nga dili ka mag-expect. Day. Oo, ako gani. Niabot na si Jasper nga wala ko damha. Ug wa ko mag-expect ngayon ani siya nako. Ingon ani day ang feeling sa panguyaban sa. Tuway. Karang kita na sad mo panggaon ba? Onya. Unsa na may plano nimo? Sugto na nimo siya? Gisugot ako ni mo? O Jazz, enough na sa imong napakita nako para ma-prove nimo nga love ko nimo. Ug tinudan na lang imo diri nako. I love you, Rodney. I love you too, Jasper. Uy, ano na nawag magalis Jasper? Halo? Hi. Mingaw ko ni mo eh. Ay sus, kasweet ba, uy? Lagi. Kaon di ka niya ining out mo ha. Ihatod na kasi mong apartment. Oh, sige. See you. I love you. Sige no, duty pa ko. I love you po. Uy, I love you too. Hindi nga karon pa nin bundak ang uwan pag-abot nato. Lagi? Ano naman ang daan mo plastic? Pagkaon na to. Gusto ko nga makigdongan o panihapon mo. Ay sa palabi. Uy, may labigay kong mayo ni mo na. Mo na gusto na ko. Kaya ako, inilapagigay ko ni mo. Jasper. Ha? Anak siya matug? Uday, kay gusto pa magkayo ang uwan hantod ron. Di sa ko gusto nga mabasa na siya sa uwan. Uy, abay pa lang wakoy pagpakabana niya. Sus, kaigap, baya ni mo. Sige na, uy. Balikan na to kay basig nangita na to ni mo. Bye na. Bye. Oh. Ay, nagbalik na ba na ka? Oo. Ininar eh. Nagsigir ako tanaw ni mo. Ikaw gyud. Rod, unsa ka kung mag-ipon na ta? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Unsa? Nag-ipon na mo? Oo. Naghako tayo sa mga butang gabi eh. Day, dili ba paspasar kayo ang mga panghitabo? Ay, unsa pa sa dugayan, day. Nakita bitaw nimo kung unsa ko niya ka-love. Di na nakubuhian ang sama ni Jasper, day. Day, Rod? Jazz! Yakos kusina! Oh, kaya naman ang naong nimo. Gigutom na ka? Okay ka nam kaon. Ha?
Ano man? Wala ko'y trabaho. Unsa? Nga naman? Gitakta ko. Di ko na mawad ang trabaho. Labi na nga, nag-ipon mo ta. Ayaw pagsultian na. Okay ra na. Pagkapangita na kaglain nga trabaho. Ay kabala ka. Sa pagkakaroon, ako'y bahala nimo. Thank you. Rod, naunta ko'y pangayoon nga pabor ba? Oo, unsa man na? Pwede ko mangayo og gamay ang kwarta? Mauli unta ko sa akong ginikanan sa probinsya? Wapam sila kahibagod nga una ko'y trabaho. Unyan, ibaw ba ka nga ako rin ilang gisaligan? Oh, sige, may problema. Pila man? Pakulma lang ko 10K. Lisan di ka basta makatrabaho na ko. Sige. Rod, okay ra kung mga 1 week ko din is probinsya? Ha? Uy, di ka mahibong imong pamilya? Nga no, nga wa ka mo trabaho? Ignoran lang ako nga ni-file kong vacation leave. Sige, Jazz. Way problema. Rod, mauli na ko ron. Amayoy noon. Gimingon ako nimo. Ako sad. Tode ba ka nang makapada ka na kong paraplite? Nakutan mo ko eh. Di sa mga 500 lang. Sige. Ngano ni sugot man ka, uy? Day, di ko gusto nga magbinaw niya. Sana pabitaw siya yung trabaho? Siya pa sad mo ay nagsige og gasto na ako. Hinuon sad. Pero, wa man ka kay pagduda niya. Wa man, sa gamay. Wa lang ginunta kay angay kadudahan, day. Ay, makauli na gyud ko. Sabay na lang ko manihapon. Sure ko nga nakaluto na rin si Jasper. Oh, ano nga pa may linuto? Ugay mo ka din ni si Jasper. Mingo man ang bahay. Nakoy gilakaw, Rod. Nangita ang kong trabaho, agad. Alas 10 na sa gabi, nangita pa kag trabaho? Ganina rin kong udto nilakaw eh. Kapit nga ini, makurot akong gasolina. Traffic, agad. Pasig na pa ka extra na para gasolina na ko. Sige, magpadako. Oh, wala kasi Ali. Sam, kita kang Ali? Oh, duty oy, hospital. Mao ba? Asa man siya ang ospital? Ni half day pa mangyog ka, uy. Oh, ang di man ko mahimutang kay basig na unsa na ka. Okay ra ko. Mayoy noon. Sige, adun ako day ha. Pagpakaayo ba ya? Salamat, day. Muli lang muna ako. Excited na kayo sa party niya sa the reveal sa akong baby. Ako, sad. Jasper? Rodney? Jasper sa ni! Ha? Usipot mo sa mga ni? Naliki babae? Oh, siya rin si Rodney? Kibuan rin ko ni mo? Ha? Nga naman, girl. Nagtuod ka nga seryosohon ka ni Jasper? Unsa may makuha niyan ni mo gawas sa imong kwarta, ha? Oh. Kay kung wa pala kay kwarta, di ko masugot nga makigtunga ko ni mo, oy. Nasugot ko nga uyabon ka ni Jasper kay mabdos ko. Rodney, sorry. Sa ato pa. Gigamit ang ko ni mo? Ha? Sadbais ka, Jasper! Sadbais ka! You look so dumb right now. Sa kadayot nga higayon, nagtuog yung ko nga gimahal ko ni Jasper. Pero gigamit ang ko niya para makabuhi siya sa iyang kaugalingong pamilya. Sakit man tuod kaayo, pero ginawat na ako ang kamatuoran
nga way tinuod nga magmahal sa mga sama namo. Dinin lang kukutob ug daghan jud kayong salamat sa pagtagad ni akong tambo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka na mga higalang kaagay ni Rodney nga taga Landing, Katarman, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga naguluhan, Take a Bow. And don't tell me yes, Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaabit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpanginaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, siya ba ang dahilan? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasingan nga Dina. Recorded by Radio Mo TV. Day, naku chika nimo. Unsa man ha? Na ako'y bago nga classmate. Gwapo kaayo. Mao ba? Pakita ko na ko sa naong be. Naka-picture. Waoy. Waoy. Pero sige lang. Basta magkasuod gani mi, ipaila-ila ti kaniya. Sige pa. Unsa namang orasa? Uy, hala. Lawom naman ang gabi eh. Di na, naibaw ka mag-asa si Joyce. Uwa pa. Uy, saan namang urasa? Wa pa man mauli. Ayay, nagkat o naman ka niglaglaag ni bata. Bantay lang yun din ako. Pakalma lang. Basin og narato'y gihuman nga project. Project? Ingunarong urasa? Asa kong tuo. Pa. Kaluoy ni Joyce. Nagko na bitaw ka. College na ka. Pero di pa ka makabuhi sa imong kaugalingon. Nga naman sad gud nga dugay man kang niuli gabi eh. Tanawa. Makasaba na lang hinuon ka. Nabunalan pag yun. Unsaon ha? Nalingaw naman ko. Diin magday ka. Ayaw pagsapa ha. Dito may club sa ko mga friends. Unsa? Mauding lingaw kay ka. O gang hinungdan nga ng lingaw kay ko. Kaya na ako'y baby boy nga ako nakailad dito. Pareha na daytaan ni no? Mga inspired. True. Joyce, Pa? warag di maayo og influensya nimo kanang imo mga barkada. Nakahuna-huna ko nga ibalhin ta ka og laing eskwelahan.
Asa man nga, eskwelahan mo ibalhin si Joyce pa? Ibalhin ako siya sa probinsya. Basig matarong nga ni siya. Pa, ayaw lang. Dili ko ganahan sa probinsya. Kapoy kayo biyahe kada adlaw. Ay kabala ka. Di ka mo biyahe kada adlaw. Mag-abang ka og kwarto dito og ikaw na'y bahala nimo. Unsa pa? Day, hangyo si Papa, B. So ayan ako. Pero sure ko nga dili na gid mausab ang una-una adto dayo eh. Nakaila ka ni Papa. Once mo decide na siya, dili na mausab. Sayon na kayo niya ning buhaton na ako. Kaya dili mo ko na tinuod nga anak. Sinagop raman ko. Day, ayaw rin ko pagsulti, ana. Kay bisan tuod og sinagop ka. Pero pinangga ka na mo. Labi na ko. Pinangga kayo ti ka, Day Joyce. Kamakagulo na hunaon. Ngawa na si Joyce sa bahay. Ay, kibingaw naman ko niya, uy. Hi. Oh. Dina? Okay ra ka? Nakay problema, ha? Tinuod ni. Si Ralph ang akong crush ni dool na ako. Recorded by Radio Mo TV. Nakabantay lang yun kunin mo ba? Nga murag, naging nakasama kong nauna. Murag wa kasmod. Gaming nga ko sa ko igsoon. Mau ba? Kung na kay problema, ay giluom ha? Di na maayo. Kung maginang nagkakastorya, niyara ko. Chatin ako. Salamat, Ralph. I love you, Tina. Ralph. May chance pa kunin mo? Oo, uy. Hmm? Dugay na akong na-crush ni mo sa tinuod lang. Sa to ba? Ito na? Kita na. Yes! Ay, maayo pa ka. Nagkauyab na gid mo sa imong nagustuhan. Ang katuday na gustuhan ni mo. Musta naman? Wa na uy. Wa mi kontak sa usag-usa. Pero, wala yung mabuang kong utok siguro na ako na niya. Gusto kong makakita o balik niya. Day, kung destin gid mo para sa sag-usa, mag-abot gid mo balik. Day, ako niyan dadon si Ralph diha sa imong giabangan ha, para magkaila mo. So, nakatultol naman gid mi kun asa ka nagpuyo. Soroyo na lang unya ka na mong kalit ni Ralph din ni Day ha. Sige, way problema na. Di na mi magdugay, Day. Sige, pag-amping mo. Nice to finally meet you, Ralph. Nice to meet you, Sad. Dila, nak. May balita ka ni Joyce. Wara ba pa? Nga naman? Ilakadlaw naman gud nga dili siya mo reply sa kong mga chat. Basig na busy lang sa pag-eskwela pa. Ay, nabala ka man kuday. Mao ba? Sige lang pa. Ako siyang adoono niya human sa akong klase. Ha? Magpauban ka dito sa Gipuy ni Joyce? Oo. Kinahanglan ako atuon gud para mahimutang si Papa. Sige. Ayo! Joyce! Ayo! Murag mingaw man, Bi. Mangutana unta ko noy kung nakabantay ba ka ni Joyce? Si Joyce. Dugay namang ni Pawa diha. Murag ko sa kabuan naman.
Unsa? Ngayon dili man ako siya makontak. Sa magkanahitabo ni Joyce. Ngayon ko pa siya magpahibaw na mo ni Papa. Be, relax lang lagi. Hindi man nag-relax, be. Oh, Uy, barag na ka. nalipong ko. Lingkod sa, be, lingkod sa. Lingkod. Ganun mo ka. Ganun nga. Oh. Be, ayaw ko ina nga. Mabdos ka. Nag-amping man ka, di ba? Maugan ni. Mang imposible nga. Mamabdos ka, uy. Pagpiti para sigurado. Positive. Mabdos ka. Oh, Di na pwede. Di na. oh, hoy! Asa ka pa dong, oy! Hoy! Mao ba? Di na nimo siya makontak og usab. Opa. Dili na siya magpakita na ako. Salbahe siya. Ay, sagdi lang nak. Kay di nimo mapugos ang tao nga wagi gusto. Hangtod karon. Sakit gihapon kayo ang akong tugan. Wala naging plano magpakita si Ralph na ako. O kung naapalangon ta si Joyce. Naawad ako'y masultihan karon. Pero wapon siya. Hain ba din ka si Joyce, Ron? Nak, naay nagkasulti na ako nga nagitan ko nun nila si Joyce. Diin man pa? Dali, kuyog ta. Atong adtoon. Sigurado ka pa nga mauning baya? Oo, mo may gingon sa kung kaila. Sige, manuktok ta pa. Mansaya. Di na. Nganong ikaw mini Ralph? Kinsa na, Han? Joyce? Joyce, unsa ni? Nganong nag-uban mo? Imo nagiilog si Ralph gikan ako? Ha? Ikaw mo inanghilog og dili ako. Unsa? Nahinumdum ka nga na ako'y gisulti ni mo. Nga na ako'y nakailang nga lalaki sa club. Siya to. Pero nahibong na lang ko sa dihang pagpaila-ila ni mo si mong uyab. Siya di ay. Ayaw kong tawag kag papa. Kay wa ko'y anak na salbahis. Way utang kabubuton. Selfish kang dako, Joyce. Ug nagmahay ko nga nung nagisagop ka pa na mo. Sakto si Papa. Igsuo na ang akong treatment ni mo, Joyce. Pero traidor kang dako. Pag-uban mong duha. Siya ba ang dahilan? Madawat pa unta na ako kung masakitan ko tungod sa laing tao. Pero ang pinakasakit sa tanan, kanang gitraidor ka sa mga tao nga gitatar na nimong pamilya. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang kaagi ni Dina nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kadaguluhan, siya ba ang dahilan? Siya ba ang Ang mong kaagi gibuhatan ni Diyos sa radyo ni Carol Marihikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas.
Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kahit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sian. Sa dili pa nako sugdan sa pagsayusay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Traitor o paubaya. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Digos City, Davao del Sur. Ang atuwa na tampo, nagdasingan nga siyan. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Sian. Vincent, Muna tinuod. Love ti ka. May chance ka kunin mo. nga nang mulimod man ko. Nakagusto sa ko ni mo, Vincent. Kun mo na. Kita na. Oh, Vincent. Ako na kang gisukot. Salamat kayo, Sian. Ngawa ko ni mo pa ang sa dugay. Salamat kayo. Mao ba? Uyab na tayo mo ni Vincent, day? Oh, day, Jane. Ako na lang siyang gisukot, uy. Kay may feelings masat ko niya. Swerte ka ayo ka, day. Kaya ikigipanguyaban ni Vincent. Nga naman, day. Huy, day. Dagan kayo nakagustuhan ng Vincent din sa tong eskwelahan, uy. Oh, mao ba? Pero, wala sila may himo, day. Kayab naman ni Vincent. Dinhin ako, Vincent. Di ko na mabasak kung sa inyo. Ayun na lang. Kay basig kasukan ko ni Mama nga may kuyog kong lalaki. Sige. Ando na lang ko. Amping, I love you. I love you too. Imo tong uyab ang naghatod nimo? Ma, Nakit-anti ka nga may naghatod nimo nga lalaki. Imo tong uyab? oh ma. Oh. Nganong wa pa nimo padayon na din sa ato? Okay ra din mo mga mag-uyab-uyab ko. Ay, natural man na. Kay daga ka man. Basta kay dili lang gyud mo pasagdan ang imong pag-eskwela. Oh ma, akong isaad ni mo nga magtarong di ko sa kong pag-eskwela. Kung may higayon, pasuruya unya dinhi ang imong uyab, ha? Asa man ni si Vincent? Ako na siyang pahibaon nga. Pwede na siya mabisita sa amo. Oh. Si Vincent pa nang may kaubang babae nga nagsige katawan ay. Huwag nagkunit si Vincent sa hawak sa babae. Vincent? Sian. O si buti pa sa buting ako nakita, ha? Kuan, kining. Igod sama ka niya, Mika. Uyab mi. Hoy, Vincent!
Nanguyab kag lain nga, uyab man ta. Oh, ingon ka ba kay uyab? Ube klaro ni mo ay. Buwag na tayo. Okay ra ka? Sorry kayo, Sin. Ako ramdong gikabuangan gud. Gikabuangan ako panguyab niya. Sugot man. Dili man ka kasaligan, uy. Pasaliw, ano gud ko? Promise ako nimo, hindi na ako magbinuang nimo. Pasaliwan ako. Hindi na lagi ko musab. Kung dili pa lang ti ka love ay, buwagan tagyot ka. Sa ato pa, gipasahilo na ko nimo. Pasayloon ti ka. Pero isaad yun ako, ha? Nga dili na ka magbinuang. O siyan, isaad ko na nimo. Recorded by Radio Mo TV. Uy, abi ba na ko kasaligan ng uyab ni mo? Dili di ay? Lagi day. Pero, okay naman hinuon mi. Ako na sing gipasaylo sing gibuhat day. Kung makasa pa gani nag-usab ng imong uyab day kanas Vincent, ayaw na ginagpasaylo aha. Buwagi na gid na. Kumusta, love? Kinsay mong gilove, uy. Kinsa pa ikaw? Nga na naglove man kuno kanako. Ganahan na ko nga matawag mo, love. Kay, love, teka. Sus. Hatik ba ni mo, Vincent? Uy, dinuoti ko. Nalipay na ko nga imo kong gipasahilo. Og, wag ko ni mo bibuwagi. Makahuna-huna ba ako? Nga buang na kaayo ko nga nagpadagi hapon ko si mong atik. Ang gidawat gihapon ti ka bisag na kanako. Love, ay kabala ka. Di na mahitabo nga magbinuang ko ni mo. Maayo unta. Love, bakasyon mo ron, manang hinunta ko ni mo nga mupauli ko sa mong dapit sa Cotabato. Kay, ibingaw na sa kong pamilya eh. Sige love. Pauli lang una sa inyo aron imo makauban imong pamilya. Salamat, love. O niya, pailaman ka kaadlaw dito? Basin o usa ka simana tingali ko dito. Mubalik ko din eh. O niya, kinusama ka mong gikan. Tulo naman di kaadlaw sukat sa pagikan ni Vincent. Kumusta na kasi dito, no? Huwag man kinagpanamdam. Basta nabisi na tingali siya kauban siyang pamilya. Ay, kilaay man ko tinis bayo eh. May pagmusuri ko sa gipuyan ni Jane. Ay, maayon tagwa mo lakaw si Day Jane da. Kaya nagduwangan mig kaon ng lechon nga akong gida. Surprise gani rong bayhana. Nga ako siya gisorry din sa ila. Ay, maayo na akong tagnaka si Jane. Kinsa ba? Oh, day siyan? Ako yung tao ni Day. Ako kang gisorry din sa inyo kay gimingaw ko ni mo, uy. Uy, ano nagtapis man lang ka? Nakikauban din eh. Musod ko ha. Aha. Jane, kinsa ba nang... Siyan? Vincent? Ikaw ang kauban ni Jane din siyang kwarto? O, parehas mga nagtapis lang? Nga sa ato pa, may nahitabo ninyo? Kwan, siyan. Salbahis ka! Paingon-ingon pa ka nga mapauli ka sa inyo sa Cotabato! Pero niyara di ka silang Jane naglublob! Panilasyon mo! Huwag inyo lang akong gibuang, ha? Day pa sa ilo ako. Traidor ka pagkahigala, Jane! Nay, mga dagang lalaki din, ha? Nga nung ako pa mag-iuya, mag-imog itukob! Day pa sa ilo lang ko. Ang tinuodugay na ko nakagusto ni Vincent. Mao nga nangita kong pagi nga matintal siya na ako. Mga salbahis mo! Mga
Uwa mo'y uwaw! Magabaan pa unta mo sa iyong gibuhat na ko! Magabaan pa unta mo! Siyan, kanito lang. Magsulti na ta. Buhi ko! Saba! Ayoko guniti! Love. Ayoko tagag, love! Traitor ka! Pasailuan ako sa nabuhat mo. Di mo to akong sagod. Si Jane man to. Siyang naguna-una og tintal na ko. Maong... Pasailuan ako, siyan. Ikataw nakasakan ako nga ngayong kaglain. Ako kagipasaylo. Pero nihigayon na kami nahitabo na yun ni Jane. Dili na ka na ako mapasaylo, Vincent. Siyan. Grabe ni kasakit imong gibuhat na ako. Dili na ako ni kaya. Mabisang lampi ka. Kinahanglan na ka na kubuhian. Magbuwag na lang ta. Oh, ha? O ganito ka na lang ni Jane. Siyan. Sakit man nga nakigbuwag ko ni Pinsan. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. Aron magbalinaw na ang akong una-una. Sa pagkakaroon, ni-focus na ko sa akong pag-eskwela. Tini na lang kutob, o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga higalang kaaganisiyan nga taga Digos City, Davao del Sur. Uman sa awit nga nagalohan, traitor o paubaya. Ang mong kaagi, gibuhatan doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga hikala, ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpabili.